Okay. Hi guys, kumusta naman mo? Dave Dennis sa Dave's Fishing Trips. And for today's video, solo kayak fishing na sa taron kay ngano, atong partner nga si Takob Master dili pa available. Busy pa siya guys. So, karon ato ta sa kuan guys, sa Buyong, and ang atong plano karon sa atong pag-fishing is nagdala ta og para jigging. Magsuway ta og jigging guys kay or na-inspired ta ratong kana pag Sunday nakakuha mo ko si Master Roger og kanang 20 kilos na tuna. Grabe, bilibag gina ko ni Master Roger. Shout out to Master Roger and shout out sa atong mga kagrupo da sa Team Bingwit. And kato pong panahon na guys, nagplano ang dami niya, wam kusog te. So, ang nadayo na lang yun guys, silang Takob Master niya, nasi kuyog silang Mr. Kyler niya, alam tato kusog te. Nakakuha siya og nakakuha siya 2 kasuno guys dito sa Marigondon nga spot. Nasuya gid ko ato da, iwa jud kusog te. Sige lang, di lang nato pugson og dili gid makaya guys, dili nato pugson. Okay, na-inspired man ta ni Master Roger, mo na nga nagtataog pag-jigging niya, magpalawom ta gamay, mga maybe maabot ta og mga 80 to 100 meters mag-jig ta guys. Mintras hayag pa niya, dayong kilom-kilom na. O unsa man gani ang may tabo, mag micro-jig yapon ta, nagdatag para micro-jig. Ato ta dito ay kay anang padong na manguli ang mga driver sa wharf guys. Tara ta guys. Inom mga itong nakakuha taog kana itong mga gat guys o katong golden trevally. Dito to guys. Strike guys, nice one guys. Lo, dako guys. Lo. Nice one. Strike, nice one. And as option na to guys is wait, nagdagit ang pasayan. So last na tong vlog guys, wala kita ko kay nagpa-challenge lagi. Alig lagi ba? Yes. Yes. Lawa gito. Ha? So challenge mo ko to. Wa punta ka daog ka ng pang-adjing atong gida kay pang micro-jig lang yun. Nya hapon kay to guys, nya dag-om hapon. So expect na jud to nga kanang naam gani strike gagmay or mo to puro ra gyud ta strike guys. Wa gyud tay nakuha tong gabi na abtan ta gabi dito to sa Rorong Port. So before ta magsugod guys, ayaw mo kalimot mag-like and subscribe sa tong YouTube channel and follow me on Facebook and on TikTok. Okay? Ha? Sige, panak ko isda. Panak ko po isda? Oo. Bawod man. Kasi bawod yun siguro. Oops. Okay, taog kayo. Okay, let's go. Taog kayo guys. Kayong bawod, anong puso kayong bawod ka? Okay. Mingaw karong dagat. Wala kayo mga kasikas. Aha, nindot ron.
So time check guys, it's 3:40. Nya medyo mo na tong giapas kanang name, medyo init ba. Okay. Kanang kita pa tong lure sa mga mamaw. Lah, kanang layot ito ano. So ari ta dire. Ito dire kaya to ang mo na tong mga lures. Okay. Ito ang damo na itong kuhan guys. Ito ang mga lures. Okay. Una na to ang damon guys is kaning itong pang micro jig. Ito ning batangan og 40 grams. Okay, andam na. Nya. Kani usa. Itong butangan og 100 grams. Okay. Gamit ito guys, 100 grams. Kaning uban unya na ni. Let's go. Kusog-kusog ang hangin ba? Medyo bawa dito sa nahan, no? Okay ra na. Drop lagi ako to. So, unahan na to is halita sa micro jig una guys. Nya, kadiyot ra kayo mga napo ka drop ugwa gani. Bali na punta. Ano ra? Dili kita magdugay. Okay. So, ang sog ay padong dito. Tara, tantil na. Ano ito na yung micro jig. 40 grams. Blue pink. Tabi. Okay. Uy. Nagsog day pa dong dito. Mabaw ra. Padong sog, ha? Okay. Second drop. Agkay, sangit. Bantay tagamay, kay murag sangit na dere. Gamay. Dere. So ang sog guys padong dito.
Yang hangin kontra. Ini kay anang wala nagsabot ng hangin og ang sug. Okay, ay tatabangan. Okay. Agoy, nakapagin sa kuluyong. So, kay padaga, no? Tawa, no? Dagko galing ba? Ay, matay mabuhat. Tawa na eh. Oh, okay ba, no? Wala tagi. Kuso-kuso dari. Kuya, eh. Sige, padagan. Ato talito ay kay anang padung na manguli ang mga driver sa wharf, guys. Talito, guys. Inom do mga itong nakakuha taog kanang itong mga gat, guys, o itong golden trevally dito to, guys. Ito na to, balik ko na to dito. Nanguli na sila mga driver, oh. Ito. Aray. Wala na yung mga driver. Nanguli na sila. Kanina itong kontra. Sports car. Kaya kaya. Sports car. So medyo ko Andre, medyo dagag lumot. Pila ga ito mataunahan. Kasi nanguli na mga driver, oh. So paano kita dre, guys? Maka-pisto na tagtarong dre, guys. Wala na may driver. Muli na sila. Atong kontra na lang kay kato na lang mga manguli ay nga nasad mga wharf. Speedboat ba dagko kay speedboat, dagko kay bawd. Ito balikan dre, guys, kay dire tay. Ano ito dre? Kani nga opening. Agoy, nanaw nga. Oh, kusog kayo, sports car, oh. Sports car. Hello, sugoy. Kusog guys, ah. Okay, reta. Teka, dre. Okay, first lap. Napay buya dito nga wala pay tag-iyay. So mauli pa na ron. Asa pa ka na ron.
Strike guys. Nice one. Nice one guys. Hello. Dako guys. Hello. Nice one. Nice one. Nice one. Lagi diri. Sukul. Sukul. La. Sige. Asa man ni? Sukul. Asa man ni? Dagan lah. Pugapo guys. Ay. Dako guys, dako. Nah. Mangagat gyapon. Dili na mangagat. Snapper guys. Snapper guys. Woo! Yes. Snapper. Snapper again guys. Dirito na to nakuha lagi. Daan pa ko na agi diri. Naagi lagi diri. Oy. Oy. Naagi lagi diri guys. Nah, dako kay guys. Another one. Oh, dako kay guys. Another one. Yes. Agay. Kita tayo. Dara guys. Balikan to dito. Nato kay. Ay. So nato sa atong mahiwagang sudlanan. Ay, gay. Ay. Yes. Ay. Yes. Balikan na to dito guys. Ay. Ayuan na itong nalagputan eh. Basta mo ito akong gitimanan guys. Naris ito nga tunga. Sana nga itong napasay kuyo guys. Lipay na gitaon kay ko. Kaya bawa na yun man ako guys. Basta makakuha nag-usap, hindi na yun ko muli. Lipay na dyan kay ko na guys. Nahinay lang taon. Okay. Na tugaw na ni Rod kaya na dagang sigsay. Lingawan lo. Nawa na atas ko anda spot. Kamsahamnida. Okay. Balik. Ay. Nagparasailing guys oh. Wala. Lingawa siguro na no.
Kuan lang kanang hini-hini lang pataas do. Kulba sa dai pero pila sa kan. Kapag kita na soya na guys. Soy nga tayo na po. Pon. Okay, hapit na mo kilom-kilom biya guys. Alas 4 na garo turon kapin. 4 media ba unsa? Okay. Strike! Nice one! Nice one! Oh. Medyo kaya-kaya rin eh. Oh, sama ni? Agoy, tiki! Ha, may na lang. Ikaw, tiki ka, dako kayo guys. Dua katudlo nga tiki. Kanang sikliok. Lagi di isda diri. Lekan ta to dito. Balik ka nga spot. Bugsay. Ora ginatong kuan guys. Bugsay lagi ni. Tore. Dere. Oh, atras. Oh. So ay tagjig. Okay, magjig na ta guys. Dagko biya kay bawo do. Huhuy. Tanawa guys, dagko kay bawo. Sugat o bang. So, atong baton karon is jigging ta. So, ay taning 100 grams. Okay. Kuha na tayo, kuhaan guys. Nga na tayo snapper. Fights na. Lipay na kayo. Kuha na snapper guys. Karon may tawag kuha ta. Palayo na tagamay. Dito tagalinaw, buya. Tanaw na to 3 meters. At ito taga bugsay technique be. Bisag na diri sa laom guys. Bugsay technique ya pantani. Bugsay technique. Antod maabot na sa ubos. Bugsay technique. Ug bawod kay kani diri naa ni siya kanang ora o kanang structure sa ilaw. Ay bawod good. Dito wala mo no. Bugsay technique na nito. Bugsay technique. Okay, abot na ito, boss. Oops. Saan mo ni? Bukat na gini kayo. Jig. Lah. Bro magneda. Bukat lang yun. Saan mo ni? Be, tanaw na ko be.
Nabaguhan, magawa ng 100 grams eh. Woo! Woo! Ana guys, naana kita sa kanang lawom na kay nga part. Okay, drop balik. Di pa na nato pasigaon kay klaro pa kay na dito si lawom. Ala, dagko kay bawod guys. Binuang mo na eh. Ala. Ala ka diya. Ay. Medyo kuha ni Dre. Medyo puti. Lo, na yung mga bandri. Anang Tree Valley. Dre, puti ko ni Dre Dapita. Tree Valley spot. Come on. Tree Valley spot. Okay, blue ra di kutup. Saka sa tabi. Kapuya na. Tanang na to, Dreg. Oh, yung lagi nang di lagi tako sa jig. Lagi kita pula na yung jig. Kapuya na kayo. Dali kay kapuyon. Wala ta kasabotan ni dire guys. Baligtas mabaw eh. Saan oras sabi? 5 na di. 5 na di guys. So kuhaan ta dito guys, balik ta dito sa atong spot nga nakuhaan niya. Kuman nag-jigging tao niya murag kapila raman to murag kanapo siguro. Ay tapulan kayo nga mo jigwa mo nang di jud ka ko og jigging tapulan mo kayo. So ay sigdadaan ng para jigging tapulan di kayo. So atong baton guys, balik ta dito sa spot niya. Kawan ka ng nagdamot tagpasayan ron, mag-ato lang ni kawan. Kapuya na tang magyog-yog. Pasayan lang ta, kahigot ta. Nita taghigtan. Testing sa atong sa biki na nato tayo testing yan niya marag mag-wait and wait na lang ta kay pasunod na lang sunod na tong kuano wala gi kaon sa dagko na may kaon ang dagko sayang. Okay, then is done. Di na kayo ni makita sa ubos. Ito ganina kay hayag-hayag pa. Kari jig po yung 30 grams. Tara na to. Jig po yung 30 grams. Wala na yung mata. Ano ito makakuha ba ng may mata? Buta. Aray. Okay, go Jake boy, you can do it. Sama ni siya pa do. Anong saluyo?
Hala, nasangit. Tantang ra. Ligsik na. Agay, sangit. Hoy. Sangit lang boy. Sangit. Oh. Oh. So, kuwatag dako, sangit pag usa. So, gibawi mo dayon. Gibawi dayon atong kuan guys, atong pero dito mo nakakuha. Jig po ito. Agoy. Asa naman eh. Tanong ito kung saan na potol guys. Tanong ito kung saan potol. Ang tanawa guys oh. Ang hinigtan eh na potol. So may bawaan ni mo nindot pagkahigot ang FG net guys kaya oh tanawa. Nasangit na ganito, naputol. Dire ra siya naputol sa atong hinigtan sa atong kuan, sa atong kanang snap. So diha po nato may bawaan nga nindot atong pagkahigot, sakto pagkahigot ba. So karon bitinwit na tay. Kahigot lang ta. Okay. Ay gota. Pahigot ah, pahigot. Asa tayo pahigot, are. Pahigot ah, pahigot. Terus pahigot ra ko basa, dili ko manghilabot. Pahigot ra. Pahigot ra ko bos. Okay. Ragot. Pahigot ragot. Dili ra ko manghilabot. Okay. Okay. First drop sa Pasayan. Wagid. Balin ta balin. Okay, wajid. Dali mingaw. Balin ta balin. Doon na lang ta guys kay
ko diri. Balita mo na. Okay, daw na mangit-ngit guys. Doon lang tayo dito ato tanong kanang bait and wait. So nahog ni siya og quickie kay abot ta mga apit na 4. So good ta og mga kuan 4 na. Kapin. Karon size na guro. Sektor kayo mga 2 4 ka oras siguro ta. Pwede na. Ayan sa mga nito. Mas pukot. Oh, nagpukot. Mga mukot manon ni siya dere. Ukot manon siya dere noon. Bawal ba mga ng ukot ko dere oh. Hay. Marita dre. Mabor pa kanay dre no? Nag-PC dre. Ito na dre. Ano ito i-bait and wait. Latas doon lita palayo kay lita madlik. Ito ilabay rito sa kantil. Oh, nice strike, nice strike, nice strike, nice strike, nice. Gamay ra kay para niya. Dako kay itong sit up. Oh, dako dai. Dako dai guys. Oh. Okay, okay.
First catch ito sa bait and weight. Tuon gini yun. Okay. Okay guys. Okay. Itong gamit ron guys. 20 grams nga gikan ni sa Timbing Wheat Tackle Shop. Shout out sa Timbing Wheat, no? Okay. Timbing Wheat 20 grams. Sukem siga eh. Strike lang, sugoy. Strike guys. Lah, atay, nabawa na din guys. Sayang nga. Sayang nga to eh. Naagi na eh. Nabuhian. Hinetag hipos kay lasa na siyang drop. Apa guys? Ini layat. Oops. Oh. Nilayat nga kuan guys. Na, nilayat. Ato ning ikuan bi. Buyon na ni buyon dali. Dali. Kala. Ato na yun. Kala ni buyon guys, luway kayo. Umay kayo. Pero ato ning bait na to. Sa sunod, ato yung bait sa sunod. Hipos na tayo, hipos. Okay guys, mau na to. Nya update as nang kuha. Guys. Ha, nakachamba kita guys. Boy pa, patay na. Chamba kita. Nya salamat kayo sa pagtanaw sa atong mga videos and sa pagsuporta guys. Salamat you guys sa tanan. And hope maka-fish on sad mo sa inyong mga fishing trips. And sa katong mga wala pa nagsugod ha, sugod na mo pamasul. Hey guys, amping mo. Bye bye. Okay.